Okay, may adlaw sa tanan, balik na sa tam, naay nangutana kung saan ko nung pag-cash in. Okay, na ako diri sa akong verified account ha. Oo, yan ako. Oy, 6 pesos lang. Anyway, i-click lang ang cash in. Dayon, naay mga choices diri. Asa ka pwede mag-cash in. Okay, sugod ta diri sa 7-Eleven. Okay. So, for example, mag-cash in ka 100 pesos. 100, ang bayad is 100 lang pod. Murag walay kuan, walay transaction fee kung 100 and below. So 101 naa na siya ay 2 pesos. So 100 og below wala siya transaction fee. So libre ra. Okay. Pagkahuman, magpili ka kung asa nimo ibutang, dito ba sa imong peso wallet o sa imong Bitcoin wallet. Ngano man ni kay diri man gud sa atong wallet naatay duha ka wallet diri. Naatay peso wallet ni siya, napod tay Bitcoin wallet. So kaning Bitcoin wallet mao ni siya ang katong na-convert na atong pesos into Bitcoin. So, pwede na ta mag-transact Bitcoin to Bitcoin. Pareha bitawan ng na-convert na atong pesos into US. So, pwede na ta mag-transact US dollar. So, pwede na ta transact US to US. Pwede na ta mobayad og US dollar. Hintay natin paliton online nga US, di ba? I-convert na to atong kwarta into US. Dayon, para makapalit ta or kanang sa online i-convert na to atong kwarta as US sa kuan sa PayPal, mag-deposit ta sa PayPal kay para makabayad tag US dollar, di ba? Okay, mao ni siya. So ikaw magpili kung diretso nimo diri or diri lang ka sa PH wallet. So mag-cash in daw tabi nga kuan diretso nato sa PH wallet. So for example 100 dayon diretso siya sa Bitcoin wallet. Pila siya. So, na siya transaction fee nga 1 peso. Kay mahal man gud ang Bitcoin. Ang value sa Bitcoin karon is mga 500,000 na sa pesos. So, mahal siya. So, na siya processing wallet. Pero kung dito ra sa peso wallet nimo ibutang, isaba pa din mga iro. Kanang wala siya processing fee. So, for example, peso wallet lang nato ibutang ha. I-click lang din nimo ang next. Dayon. Click nimo ang next. So, mo ni imong bayaran kung sa remittance center pa, KPTN. So, mo ni imong reference or transaction number. Mo na imong ipakita kung naa kay cellphone, kung naa kay apps nga gigamit, pwede kanilang apps imong ipakita sa kuan, sa cashier sa 7-Eleven. Ila ra nang scan. Bayad lang din kag 100, pero kung wala, di nimo mapakita ang barcode, wala, dili ka nang dili 4G imong cellphone, analog ra nga cellphone, so pwede ra ni siya kani ilista nimo. So magbayad ka og ang tawag ana is 7 Connect. Ato ka sa 7-Eleven, bayad kag 7 Connect. Mangutana na sila na kay reference number o naa kani ipakita nimo kung dili kaning barcode. Pag kuman ana, bayad lang din kag 100. So mo na siya din. After ana, mo appear na din ng 100 pesos diri sa imong peso wallet. So in ana, nara kuan ni siya, nag-cash in man ko, so mabutang na siya diri sa akong transaction history. So, nana siya validity in 8 hours. Ma-expire na siya. Kung dili nimo na mabayaran within 8 hours, invalid na ning kuan, kaning reference number o kaning barcode. Pero don't worry, ma-expire naman na siya. Pwede ra po ka mag-request og balik. Okay? So, na siya ang pag-cash in via 7-Eleven. So, na yung mga question, comments lang below, and then subscribe. Thank you.